si Maria Magdalena nagdagan paingon sa mga disipulo aron sa pagsangyaw kanila nga nabanhaw si Kristo. Juan Kapitulo 20 versikulo 18. Mauni ang Epifania sa or pagpadayag sa nabanhaw nga Kristo ngadto sa uban pinaagi ni Maria Magdalena nga maoy unang nakasaksi gyud, nakita gyud niya sa iyang duha ka mga mata ang nabanhaw nga Kristo ug iya kining isangyaw. Ingon ni ana kung atong mahinumduman, diba, ang pagkatao usab Epifania usab sa pagkatao ni Kristo sa dihang ang tulo ka mga hari nakita gyud nila sa ilang duha ka mga mata ang bata nga nahimugso nga mao ang manluluwas sa kalibutan ug balik sila sa ilang mga lugar ug ilang gisangyaw ang mga maayong balita. So dunay connection ni ang Epifania sa pagkatao ug ang pagkabanhaw sa ato ang Ginoo Jesucristo. O niya ani karon atong hinumduman usab ang unang nahitabo gyud nga sa pagkabanhaw ni Jesus nga nakita ni Maria Magdalena nga wala na gyud ni bisan kinsa empty, wala na isulod ang lugar nga lubnganan ni Jesus. Mao to nga iyang nasuta nga nabanhaw gyud si Kristo. Nya kung kita pay si Maria Magdalena mutuo kata na nabanhaw si Kristo, mao na ako kayo pagpapala. Unya ikaduha po di ana kinahanglan yun ato i-antipod ang ato ang kaugalingon, ato ang kasing-kasing sa mga kasuko, sa mga garbo, sa mga dautan nga mga panguna-una kay aron makasulod ang nabanhaw nga Kristo diha sa ato ang kasing-kasing una-una aron kita makasangyaw ug musanag diha sa ato ang panagbuhay sa ato ang kinabuhi ang nabanhaw nga Kristo ngadto sa uban.